Subling na bahaan kagahapon ang pipilag ka mga lugar sa Mandaue City. Kuman sa kusog awan, nining higayon na ang syudad daling mipadala silang personnel, truck o ekipo aron mapahubsan tayon ang lugar. Ang report ni Nico Serino. Nasusama og daw dagat kining parte sa Green Hills Road sa barangay Kasuntingan, Mandaue City. Human sa uwan kagahapon sa hapon, daling nabahaan ang lugar nga nakaapekto sa mga tao. Gikan sa mga sakyanan nga naglisod paglahos. Ngadto sa mga mulupyo nga gikinahanglang musungasong gihapon. Kining estudyante gisungay na lang para makatabok. Hangtod sayo kagabi, bahasab sa parte sa Lopez Zaina Street, sakop sa barangay Tipolo. Usa kini sa daling mabahaan matag kusog nga uwan tungod sa suliran sa drainage ug outfall sa tubig. Paghulagway pa ni ining netizen nga namroblema, may pakunog nag-jet ski na lang aron makauli. Dali hinuong nakapadala sa lugar ug suction pump ang syudad, pinaagi sa giumol nga task force apas o atong problema atong solusyon. Gipaningkamutan nga mapasuyop gilayon ang baha ug mapadrain aron dili masirado sa trapiko ang kalsada. Ato nagisaksyon din atong gipadagayday or padong dito sa mga natural waterways sa mga lugar. Gipasabot hinuon sa opisyal kining gihimong pagpasuyop temporaryo ra nga solusyon sa pagkakaron. Tinguha gyud sa syudad nga makumpleto ang mga drainage projects ug master plan. So nagpadayon gyapon ang clearing operation, dredging, clogging operations. Nico Sereno, Balitang Bisdak.